karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi mahal. Sulday good. Pinay man ka anak, magkasabot lang na sa sitwasyon. Og siguro ko nga masilag usab siya sa pagtunto ni Brian. Ang imog yung maguwang, maoy na ka-sexy sa gibuhat ni Brian. Brian, nga naman. Nga no. Madam, sorry nga. Nahunong ko sa akong kipuhat. Nagkasabot ko sa imong problema. Gibalitaan ko sa bayot ni Josie. Tuan niya ihatag ang imong gipada sa imong mama. Dili kay kana lagi kagulan ako, madam. Wa ko magdahom nga makabuhat ini si Brian. Ha? Ngano? Si mama mismo ang misulti nako. Magikatipon nga papayag ako mana, madam. Ang sakit. Sakit. Mao kani kasagarang mahitabo sa magtiayon nga lagyo sa usag-usa. Pero masulbad ra ka na, Elona. Ayaw palabi sa imong kaguol. Miagi na ako ni Ana. Sa duha gyud kahigayon. Una, ang akong bana. Pero wa kami anak. Ikaduha, ang akong boyfriend. May usa kami ka anak. Og tuwa karon sa akong inahan. Kauunan ko to. Gisakitan sa ko. Natural nga masakitan. Tungod kay naigog mamanta. Pero dihang nagkita mi sa siyang ni mo karon. Hingpit kong nalimtad ang nahitabo. Basta ayaw ka nagdibdiba. Mga pagsuway lang ka na, Elona. O garon di ka magsigig hunaw nas gibuhat sa mong bana. Idestino taon na ka sa akong parlor. Aron daghang kagikaila dito. Magkaamiga kag daghan dito. Magkaamigusan. Dito ka na sa akong parlor. Daghan kang mahimo dito, Elona. Ugma, dadunti ka dito. Nakaluto na ko, Min. Masayo man ka mo si Ilve. Sang Peter, ha? Dugay ra ba na natuwa gabi eh? Kay sigig am-am siyang pag-uman kong babae. Masaon? Mahilak man kayo ng maguwan. Ay, maulagi. Para igaw na mataas yung amahan. Papas girl na si Samantha. Sa puto ang bitaw ko usahay ang apo, ha? Sigig pangita siyang amahan. Mas mangita pang Brian kaysa iyang mama. Magkalagot. Ay, nagtagdang bata, Lodi. Natural na nga. Mangita yun na siyang papa. Kaya mo na iniaron din eh. Pila ka buwan na nga. Buwan niya mama. O sige, pagkawan ako si Elbe. Meron na idungan niya kaligo ng mga bata. O na mamahaw. Day! Elbe! Bangon na, oy! Dinhira ko sa taas, Hasam. Dinhira po mapagduwa si Dodong. Maguwang man ka, bantayan ang manghud mo. Andili pa man ko kadaog ni Janin good. Di man kamukugos ni baby. Sila rin si Lola og Lolo nimo. Ang imong bantayan si Joshua. Nginong giaway man ni Lolo ug Lola si Papa, Auntie. Di ka pa makasabot, Sam. Ayaw pagkilak. Namoy daghang mga duwaan, oh. May mga dolls ka. Si Papa untag akong gusto. Samantha, patuo ha. May trabaho si Papa nimo. Ug dili pa mo pauli. Uli siya unyang gabi, Auntie. Ambot lang. Ma! Pa! Ito na ko, ma! Ay pasagdiring mga bata, ha? Day Sam, kiss na be. Joshua? Duwa lang mo diha, ha? Magdakog ice cream mo niya. Sige na, bye. Oh, sige lang ka na. Kay sirhan ko na pultahan. Bantay yun ninyong papa, ma.
Nga dili makuha ni Brian ang mga bata. Ay, oo, ay. Aron-aron na lang yun ipadaan ni Ilona ka na ko ang kwarta para sa mga bata. Sige, lakaw na. Amping, ha? Gikasaban si Brian ni sir. Unsa kay sa niyo? Brian? Ngano to si sir? Kasabaan lagi ka. Nasa akong deliver sa stocks. Layo na ba? May problema ka no. Mailaman. Share na ako. Gibatan kong sa asko ugangan. Ano lang malayo ko sa kumang anak. Pero kuhaon ko gina mga bata. Dili sila magkapugong na ko. Unsay gibuhat nila, Bri? Nganong gipakasaw ka? Pag-inom dan, pasagin lalagi ko nila. Taon ka nahigayon nga. Huwag ko mapaulit niya po gabi eh. O usahe po, di ko ganang mauling sa inyo dito sa bahay. Kaya, ma-film gina ko ba? Ang ilang tinagdan ako, ugang kayo. Plastic kayo. Mauli lang ko tungod sa kumang anak. Lain-lain yung problema ang natataw, no? Sa akong bahin, pasalamat ko nimo, Brian. Gitimbang-timbang tuod na ako nga dili gid maayo ang pagtubo, ang paghikog, aron lang matapos ang problema. Nangumpisal ko, Brian, ug mikaanan akong pamati. Og nagampo ko nga unta. Madawat nilang mama ang nahitabo nako. Salamat sa mga tambag nimo nako, Brian. O niya, gusto kang mamati po sa akong itambag nimo bahin mo sa imong problema? Gusto ka? Sige, sige. Paminahon ako. Tungod sa imong mga anak, palapsa sa imong dugan ang mga kasabat nila. Gumikan lang sa ilang pagduda. Uwang gid ka makasa. Bisa pa sa kong kayo ubos sila. Sa kong kayo ubos ni Luna. Wa ko ito yung pasakitan siya doon rin. Love gid ay nimo imong misis. Swerte siya. Tingali, swerte siya. Huwag ako may malas. Mula pero ng mga kahiubos mo, Brian. Sama sa akong gibati nga, kahiubos ug kasilag ni Romel. Sa iyong pagtuntun ako, ampun lang. Isumbong ni Lord ang imong mga kahiubos sa mga tao nga nagpasakit nimo. Samtang wa pa si LV hamin, adi una sa itong kwarto pagkatulka ang akong mga apo. Og serigyo ng pultahan, di gyud ato hatagag higayon si Brian na makuha ang mga bata. Na, babagang yun ako siya, Lodi. Sa kayo may tabo sa itong mga apo at niya, no? Gagmay para ba? Nahibaw naman to si Ilona. Mihilak in town. Pero malimot na. Ako pa'y siya. Oy, mangita ko glaen. Oy, daghang sapian dito. Hilom na, Lodi. Hilom ay. Nabambabaan mo ba? Sapi na din na sa mong utok. Natural. Kaya dili mabuhi ang tao go'y sapi, oy. Hala, yads na! Di ko kato mangita paglayan si Brian. Tikim-tikim lang tatong iya. Uy, tilaw-tilaw ba? Ug laing lami. Gipuyo gina niya. Kalain na, di na tikim-tikim, di na tilaw-tilaw. Hab-hab naman ang iya. Uy, iya, sige, sadyaan ni mo. Sadyaan ni mo. Pagid makigsulti na ako. Digid mo tupag. May guilty man. Wala na! Mga basta ba na mga kids, mga anak. Bisag-bisag na yung mga bata. Mag-ahimo din kayo siya pagkitag laing babae. Ay! Sa ito pa. Tuwa na ka siya sa babae yads. Kaya gipalayas man. Dugay na tingali sila nagtipon. Mabdos ko ang babae. Ay, kilak. Ay, kilak. Ay, nagkilak laki yads. Ay, daghang nagkasunis din eh. Mga gwapo sab. O puno pa bulsa yads. Ay, nakong value sa Pinas silang kwarta, no? Diyos, dili ko ingon anak. Ha? Dili ko gustong kawadan og respeto ng akong mga anak na ako. Musabot na mga bata iyan. Ay, patuntos ka gool. Mayroon gidi ay? Mayroon gidi ay nga. Mayroon gidi ay nga. Imong irmat, paghihatagan ni Nilda sa imong gipada.
Kay ang babae unta to'y magkapahimos. Yes! No! No! Kasi, huot ako dugan. Ha? Huot ako dugan. Pain Ano ba ako na? tubig, babe. Ano ba na? Naniburot? Nihuot ala. Ay, lagi dibdib ba? Ay, kuhaan ti kang tubig, ha? Ay, Diyos lang, oy, Diyos! Ma, ako gipadadaan ni Ilona sa kwarta. Kuhaon nila ko ron. Nganong ikaw man? Kaya mo gusto. O ipakuha dayon. Kuyog ko ha. Mama, sadoy, magibati si Papa, ma. Di na makatiman kayo sa inyong mga apo. Ay kabalakas kwarta, oy. Di ni maibanan. Imo ng tanan. Aw, inyong papa o sa mga bata. May sweldo baya ko. Pilay gipada. Gamay ra, oy. 15,000 ra sa tong kwarta. Uy, kadaot. Ay gituyo niya, ma, oy, kay nagtigom baya. Ay nalagkuyog, oy. Gabi pa kong mauli. Ayaw nagkuhai ha. May bill na ta sa tubig. Kagamay ras gipadaw eh. Oh, hotlook, tingaling isuga lang nimo. Sige, kuhaon ko dayon niya. Yes! Kay bagos balita, tits! Ni Koyog kaniya gabi. Ni Buwagas Grupo. Di naman mo, di mo Faisal? Ha? Gida ako sa ila. Gipaila sa iyang mama o sa iyang anak. What? Unsa? Tinul ka yans? Oh, abiyudo naman na siya. Pero, wa pa'y tuig namatay ang asawa. Way seryosong hinungdan akong pagkuyog niya, Josie. Maman sa ko'y lingaw. Mong gikuyog ka na lang sa nako. Mibuwag ko sa grupo kay nakainom naman sila. Ako'y planong mainom, uy. Likay ko anang bisyo, ha? Namaw na, mo na nagustuhan ni Faisal ni mo. Faisal. Buutan man ka, kugihan ka. Kuan, ngutana na siya ni mo bahin na, ngutana siya na ako bahin ni mo. Mao bitaw, nahibaw na bitaw siya bahin ako. Ikaw no tabian sa gitikas tanan. Ang anak mo dyan ko eh. Manabi ka ko hinungdan, kana pa kang naa. May nang way basulay ba, way mahayay. Kay, kung magka-close na gid mo niya yan, si Faisal nga. Kamu na gid ba? Nga, di ba siyang daan sa imong life? Maayo biya siyang tao, Yats. Oo Faisal. Respetado. Faisal, good. Pero, murag mahadlok na kong mahigog ma, Josie. Katilaw na kong tagam. Da! Tagam-tagam. Batanon ka pa, ay, ilon na. Og beauty kay ka, dagang naibog di mo din eh. Kanang Arabo ay, nga idara na hinuon, ikaw kaya pangitaon, kung pa ba, magpamasal siya. Minyo na, uy. Gidam ganyan yung misis din, hi. Yung Muslim na, day! Pwede nagdagang kasawa. Dili, sab ko, uy. Bahala ka Faisal na mo? Faisal! Aminin! Mas ganahan ka niya no, ni Faisal. Faisal! Josie, suhituhon ko pa na si Faisal. Ay, dugaya, yes. Faisal ko na. Ay, pantusa, uy. Daghan sa nagagustuhan ng Faisal din ni Faisal. Ikasabot na nimo kay half Pinoy man na siya. Pinay man sang mama na niya. Lari na musulti sa ato sultihan, di ba? Ay, Josie, kasado ba ya, Mr. Brian sa huwes? Pues, ka nagluiban siya. Di, ani pagkasal din, Luna. Usa kos mo witness yads. Sugtanan Faisal, ha? Faisal! Og mahimo ka na niyang Mrs. Faisal Abdulaziz. Hunahunaon ko pa na, Josie, ha? Tingali, sad. Aron malimot ko sa pagpasakit ni Brian ako. Magminyo ko din, hi. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!